adlaw guys, may pagbalik sa tong YouTube channel. Putang shit! So karon guys, mutubag tagpangutan lagi ka sa tuang mga commenter dire sa tong YouTube channel. Kamatay, kasimple. Simple. Na ay nangutana. Karon na to tubago ni. Putang shit! Naa na po'y pangutana. So guys, ang nangutana karon kini si Sensei. O kayang pangutana kay, kung ikaw ang pinakagwapo sa kalibutan, unsay mong buhaton ay kabuang ka simple question. Kanindot sa pangutana bay, dali araw. Kung ako'y pinakagwapo sa kalibutan, ay buang dalira kay tubugon pangutana. Uy, ako'y pinakagwapo, buang chicks na ako kilid-kilid. Pinambirig-birig, ba't lami pa kayo? So kung ako'y pinakagwapo guys, buang tigid mo po nitong mga braton ng mga gwapang bayi. At yung mga gwapang pang high class level. Kanang mga celebrity artista di na gumunit ano guys, buang low level class na kaya sila. At yung ka mo pili sa mga pang high level ba para ng mga Miss Universe, buang kala mo inindot. Kaysa mo pili kag mga artista-artista buang naras Pilipinas, naradra tiktuyok na makita mo Steven, buang. Kung mo pili kag Miss Universe, kala may pinakanindot. Kaya na buang tipo o kalibutan galantaw na nila. Mas nindot mo itong mga beauty queen kaya nabuang tagal kay gagakontra. Pero walay mabuhat kaya ako may pinakagwapo sa kalibutan. Ikaw na'y gwapo. Kung ako ang pinakagwapo sa kalibutan guys, buang kapalo na ka. Akong balay daghan. Nganong daghan man? Daghan na asawa, buang gwapo kay tagot pili dito bisan pag doon yung pulo mo sa wawli mo. Pilingon kay buang eh. Ayaw na mo kriya kaya kung may pinakagwapo dira ka na yung mga itsura dira di nagagwantas ko buang. Putang shit! Ko'y pinakagwapo, layo pa lang ko. Gahart-hart na yung mga matas bahay mo lang to na ko. Buang, gwapo ko kay ko. Pag doon ako sa bahay, may nga nga miss ka nang pwede makitext na buang. Nang bahay guys, kikilig na gano'n na nakaihi na gano'n na pagkilig-kilig na di ba? So guys, mo doon din ang bahay na ako na buang. May nga na dayon o biya, pwede mo angkas? Ay na buang, paangkason dayon. Isakay na to sa Black Panther na to. Isakay na sa Black Panther. Pag sakay na sa Black Panther buang, diretso na dayon. Sakay na yun, pabulag-bulot ni kadagan o 120. Pag gusto ka nagdagan, buhalog mo na, agoy kalami. Wow, lami. Dayon ako'y pinakagwapo guys, buang. Tanang trabaho, pwede na ko sudlon, buong. Sumuad to na ko guys, mo trabaho na ko. Musulod dayon ko, dahil makitaan ko sa interviewer mo, ingon din na og. Uy, dawat na ni. Sa mo tawag mo interview ni mo bayot o di babae, buang. Dawat to doon ko. Nung regamiton, pasara na. Inga nagka-power guys, basta gwapo kay ka guys, buang. Tanan pwede buhaton. Di na mo ingon na imong gi-applyan og tell me about yourself. Mo ingon dayon nag unsing ngalan nimo, pwede may number. Sumotoy buhaton nimo, pwede tigas ngalag number. Buang pagkataga na mo ingon naman po na sila og sir, dawat na ka unya ha, text ko asa lugar ubanta. Basta gwapo ka guys, inga na hindi mo tirado. Ay git siyangin imong dagwit buang. Basta gwapo ka, panguyab og dagan buang. Usa gamit si mong dagway og stick to one ka kunuway buang. Ang iran stick to one og mga batik kay mong dagway. Pero gwapo ka guys, buang. Panguyab og dagan. Ayaw na isa-isa kay kansiki ka ano. Isa ray mo uyabon unya gwapo kay ka buang. Sayang kay nang naunga. Mo nang ako guys, idigsugtan akong mama nga manguyab. Panguyab og dagan ay buang. Dili na og gamayon buang kansi. Gwapo gud ta buang, dagalan gid ang uyab. Tinuod nga gwapo ka. Ay nabuwang, usa mo nakita din mo dra. Nang tawa ng dagway dra mo ni pinakagwapo sa kalibutan. Karon pa ka? Mao nang gwapo kayo ko, takad mo pwede buhaton buang. Pwede pa ka madatot kung si mo kagwapo. Mo na yung tabo karon kadaloson. Pero maot ka na nabuwang na. Ay napanganday buwang, di na ka mo sinsoy. Maot na gani ka ba? Hindi pa ka na buwang ano. Di na ka mo sinsoy buwang maot ka. So satisfy ra ba ka isa-isa ko ang mga tubag di kanimo? Mo giti tubag na ako basta ako'y pinakagwapo buang. Mao nang kung gusto mo mangutana po nako, comment lang sa ubos. Kaya ako nang tubagon sa mga sunod ng mga video na ako. Kung naglantaw ka sa YouTube, comment dira. Kaya tuwa ng tubagon ni mong pangutana dira. Kung naglantaw ka sa Facebook, ala comment dira. Buang, tubagon gyapon ako namin sa Facebook pa na yung gilantaw. So guys, agin mo kalimot sa pag-like, share, comment na nga video. Aron daghan pa mga kita kay luwat mo na ubod kabalos mga tips na ako.
Putang shit! I-share na! I-subscribe lang po dira para gantang mga grupo-grupo, ano ba? Buwang tapok-tapok pa! Maura to guys, so goodbye!